Closed doors, I'm a fool for your love. Ay, nako. Nanapod si Lebron, no? Gilbert, kawataglot. Ini mo ang balay, oy. Kuhanin. Duha ka buka kung ano, red packet, oh. Subuan mo isa. Kaos manok ba? Patok-tok. Manok ng iuhaw. Patok-tok lang yun, patok-tok. Bisaya. Copyright din ba? Uy, kamayo sa lutan. Isa mo na. Kapekar. Isa itong may kwan. Times 8. Ako. Ako una na, be. Ano ka ron? Naro, tubangan. May ikaw na yung partner. Wala. Wala. Way puango doy. Wala gibaylo. Dere ta. Terus borog yapon bay. Krisis mo. May Bay, tawag. bay. Ay, mga bay. Oh. Ay, basta po naon ba? Mag-abot na tayo mag-meet. Mag-meet na tayo niya ba, no? Kaya ba siguro? Pwede bay. Ay, panangitan. Ikaw, taga-sagan ka ba? Taga-Cavite? Biti ko bay. Talaga kapiti. Okay. Ba, ano yung ano ba? Ba ako, makalagaw Cavite, ano? Mana, mo dahil mo na. Asa ka sa Cavite, bay? Imos. Dugay kayo dito bagwa. Loading kayo. Imos. Namunit po ko dito. Nagainom po mo, bay? Dili kayo ko bay. Kapag tawag ako, taga-sarang ang bugo. Gilbert. Pero na-check ka, bay? Kana, income good? Ay, bilas. Ako dahil ako. Gunahan na. Wala yan ito, kurukong mo. Ako na bay. Ako'y WR ordering ako kompleto na bay. Aurora ako ate. Kompleto na akong order yo. Sabi ako nga. Muna ni ako ibaylo sa mga bay. Ngita mo kong baylo. Lakagas ako. Yawa, ano na mo sin. Kulbaanan ako eh. Kulbaan ko bay. Kiyatay mo bay. Ako'y launcher dari leo. Ikinimbalan mo ka. Kanan dutan eh. Amo ka. Rifle ka ba? Oo. Ako ito po dito. Seator. Sige bay, may na. Yes, Dubai. Pero. Ako bay. Dapit na. Bala ni. Diyan. Dia. Karayan lang. Makadapit works. Nalayuan mo bay, uy. Sige bay, naon ako na bay. Lop, yung nalaglop. Ano ko na ba? Bari bay. Daghanan G-launcher bay, oh. Daghanan na, uy. Wala bay, na kontra bay. Ay nagliyok ba? Bay, manghawa ta dali bay.
Kaya ito na ko itong crossbow bay. Tanga ato aming lugar. Kaya ka ba? Bay, works. Sakya. Binli. Complete ya, Brad. Nearby ah. Bay works, binli lang og marka ang location bay. Binli marka ang location. Bay ayaw sakay de bay ha, nay kontra de bay. Sakay. Binli lag ban bay. Marka ang location bay. Ay kyato. Sabi dire. Nabay ka ng blue nga mark boy. Sige bay. Lamat bay, lamat. Dagan ni launcher bay oh, gaulan og launcher bay. Tuntun na ako Ay, kaya ah. ganito. Ano ba? Ano ba? Bili na ko ng bala sa SMG na ko ba? Bili ko niya ulit. Content show. So, wait ako na. Ito ba? Narito Ito na ko ay ba? ay. Bay, masakay ba ka? Kontra de. Ay, pinagsakay. Ngani kontra de kanay sinan. Eh, sumutalag. Kaya nag-loads pa ta. Dito ko na. Sa may secret. Ano? Ay, sakay. Lari. Ngani kontra de lar. Araw ay Pangit tayo bala crossbow ha. Ako na ba? Ako na. Albert. Sige. Kabar. Magpangubar ba? Ano na? Kabir. Gainom, manggainom. Utos lang jelo mo nang wato ka dula. Okay. Fix yun, no? Malaman niya. Gaon na. Wa mo deh. Parking rumah sakinan. Kinsa ka ang sakinan gibiyaan naman. Ang mayor. Ay, Tok. Eh, mga tayo bulit dia be. May bulit dia. buli. Hindi na bulit. Nabulit og. Nag bulit ko. Narito ko ba? Gana na ko balag rifle eh. Labay na ng bandi. Ibay wala na ganahan sa inyo diha balag rifle bay. Ay, ako ba? Abtik ba kayo nakakuan ay di rifle amo dayon. Magsilihin ninyo ni Guan Granada. Nana kay crossbow ba? Nabay. May bala diha. Bay, ako May ba? bala Bulit di. bay ulang bay. May bala dire. Bay, bulit lock bay. Nang bay. Ako dire ba? May ba? Kasi nambili mo. May balag. Number 4. Oh yeah, minaw eh. May paminaw mo. Or, May balag Ay, crossbow ayan na, dire. nana bay? Number 4, nana ko. Bahala na ako yung kulang. Bahala sa rifle. Ako din ko rifle. Ini. Rifle. Hindi ko ba flip eh. Agar ba yan? Grabe, mahal na niya. Ikarabot ka bukin noon. Ano sa mana? Gamit na ni. Ano na kasi Ay, wala. Pero naman kayo mga rusher. Sabay. Sabay. Kayo mga rusher. Wala ko dito. Mga rusher.
Maliit siya. May time set dito. If ako Bay, rin. Bird, ako na Bird. Bird. Pili ko Di man to si Gilbert. Di man to si Gilbert. Puro sayop na. Mabuting mo good, ang tabaw ba? Huwag ka mo. Tayo mo na yung time set to. Times 4 ako. Sa kinan, nakakawat. Mga hangol kay mga lot. Ano yung bolero? Uy. Ada po na ako. Narik blue. Ang magtugod mo po. Na dito. Nandiyan Granada niya ba? May granada niya. Hindi ko na buwan. Tingnan mo silang itong. Uy, basta sa'yo mo, Bay. Tingnan mo na scope. Tingnan na scope. Buwan. Matay na. Uy, pera. Scope. Kasi na extra scope. Nakatag ba? Yung ka na kay times 8. Good. Scope. Chok. Okay. Choke, nakoy choke din rin, nakoy choke. Okay na, okay na. Okay na. Nala ka? Puro siya na time score. Makatag mo ba? Time set. Buka ganag time set. Ako ba? Ako na lang. Ako na. Balag rifle. Rifle. Silencio sa rifle na ako. Bala sa rifle kasi pa ganahan. Ano niya? Number 2. Tara kurukong ho. Ano to? Tara tanong ba? Mawait ah. Balaw bang. Namoy granada na ba? Namoy granada dia. Hatag mo. Yan. Ay, kalayo rin ako. Kinsa na granada na si Gilbert. Bert nakay kalayo. Nakay gasolina dia. Bay pasakay ako works. Sakay ko works. Uy, gano'n isa. Le. Le. Chapi ka bay, chapi bay. Ligsan ba? Nawag pa. Pwede na-create ba yun? Patay. Tungod ba? Ano? Ayun ko anong crate. Ayun ko ano. Ano naman na? Kukuha na. Kukuha na. Patakan na ko gas ah. Ako rin mo guys. Kasi yan na isa. Ay, gas na. Gas. Bay, kinsa na granada dia bay. Panghatag ng granada bay. Usa na ako. Kinsa pa na dia. Ito yung okay ba? Ito yung okay ba? Wala man. Naruto dito man. Toro sa taas ninyo. Ito sa likod. Ito pa. Karga ba? Karga ba? Karga. Uy. Matuwang maguna siya basta matungod. Dara. Tungod. Bangay. Ah, buisit. Mga gina sa yun. Pwede ba ka na ibala? So yun ano. Di pwede eh. Ay, hindi na. Granada niyo be. Yan o, pinipahalang. Bay, bili mambos sa punta din ba? Kamay Sakay na ko kontra yan. o. Asa mo sakay ani yawa. Galibog ko asa ko sakay. Tulong ka bok. Asa mo sakay ani?
Dali ko nyo, bay. Ay, dito ko ni works. Dito ko ni works. Works. Oh. Baligo, works. Works. Baligo. Yawa, ibiyaan ko eh. Ay, Uy, pero kinsa may kung patay pasakay. ka daron. Kinsay maayo di hagbatasan, magpasakay. Lete. Yawa na pliti na. Granada ba? Granada. Ay, inaog inyong Granada ba? Inyong Granada sabi. Dalian Ha? nyo, dalian. Oh, dali. Granada ba? Dali, tapok dali. Rifle silencer, oh. Rifle silencer. Bukabok. Granada. Bigyan ng kape ko. Time set. Tingnan na yung time set. Dili man ni Granada, Bert. Wala ka na yung time set. Isa na bandage, mga tag-bandage eh. Lar. Oo. Nakoy, medkit, dari laro. Dari laro. Bandage siya ka, Daro. bandage. Buwang taga medkit, dili ka. Oh, sige, ka na. Bandage, sabi ng bandage ba eh. Buka buok. Tama. Nakoy gasolina, gasan na to na. Kinsa na sa Yan bahay. na. Ay, Daghan para bagbala dadto ko kung ho, akong gilabay. Ikuha, kita na, oh. Kuyawa ni mo ba yun? Kita ni mo ba yun? Mga drag. Ay, kontra. Followers ko na si Kukong Hong. Turaw. Ay, kontra. Ay, i-crossbow roy. Ay, crossbow. I-crowbar. Yawa, kay ba? I-crowbar ba? Kapati ako ba yun? Wow. Paila ko. Gaya Sayang po. Timingan di ko. Napisa. Out. Paila ko. Puro kungong. Turut, oy. Panguha mo Granada, panguha mo. Ulit pulos, magrigo. Yaw ang gino eh. Bye. Wadi na pa natira na ito yata eh. Night time si Hindi Intero. na patay na. Bye na ko. Times Nakoy two funny naman, times kay. two, bay. Funny kayo Kami nga time gibuhat check, na ko bay. Di pa siya funny kayo. Tama lang. Tanawan niyo bay sa Hindi, video bay. Bay na. Bay. Scoop. Oy. Granada bay. Granada. na, wala ka Granada ba eh. Scoop. Times two. Si Eh, Yo puta, da Bert. Basag mo din yung content. Putay na. Si Yo da ba? Asan po times two eh. Apa? Ito. Hindi na ang malibot. Okay. Yeah. Nay Thompson dire. Chor. Gananda ko eh. Oh, diba? Ang gano'n. Ang Thompson ba eh? Kantang ko daw eh. Dire. Bay, napatay kontra bay. Bay, nagkontra bay. Oo, adabit. Tara dire Glocks sa kuha Glocks. Wala yun ba eh? Iba. Number Sakay na. Hindi ako lumingi. Bay, madaog tabay na, madaog. Mudaog ta bay. Kaya ko na gas. Bay. Abi ninyo bay. Bay. Uy bay. Dara ko ho dadiha. Uy pasakya ko murkog timawa sunod ninyo. Wala man. Wala may itong sundre. Dadiha uy. Mas babaw eh. Binuang ang wala. May sakyanan. Naamang gudo. Nasa box ba pindutan ng box. Taas ko eh.
Hadi. Ay, wag na kontra dali ba ay. Bahala Ano naman mo, lihat mo. sunod ako, sunod Lar, ako. rasa. Si. Banati, Lar. Wala ay, sabi na ko na sakyanan. Papaligi ko niyo, Wala walay na dali. gati. Hindi ka padulong ba yun, bay? Bay, hindi ka padulong, bay. Lain mo. Sakay na mo, uy. Asa naman mo? Bay, asa naman mo, bay? Lar, alay na, Lar. Mahurot ta dali, Lar. Eh, mahurot kita ron. Kilid lang sa ta, kilid lang. Sayang kaya kung pinaghirapan. Hirap pa. Gasan niya hagas. Bay, wag na nas Nay, balay kontra bay. dali. Ay, kumpenta na. Nay kontra rin, bay. Nadiri, bay. Ayaw, giagi tao na naman sa bunta. Ay, naka-crossboron, mata. Meron na yung Na isa ka, kontra bay. isa ka fair team na lang ni bay. Tro. Bay. Tro, bay. Nagahigda, bay, oh. Bay, nagahigda, bay. Kalik. Liksi, bay. Sabi niya, uy. Di para ka na sa trap. Nasa trap bay. Kurus buhay ta. Yawa. Paaya dyan ako bay. Shit bay. Kinrus buhay mi, bay. Kinrus buhay ta. Napisa. Ang bay, mana yung patay ko bay. Yawa. Kinrus buhay ta, bay. Sino lang. Heal ko, baby. Doha. Heal ko. Heal ko. Kuha, oy. Hil. Uy, sige. Sino na. Suray mo. Ako na. Halapit, bay. Ito ra. Pataya, uy. Napisa. Dapit. Ay, puwit. Ay, bisita. Ano? Ay. Duulo na ko, be. Buang ka. Napisa, uy. Dire. Patay, bay. Daog, bay. Ayos, bay. Mga kiloy. Behind closed doors, I'm a fool for you.